Paglakot ra ko ni mga kuan diri. Driver og motor, mga pilihan kay mga pasahero basta gwapa unahog karga. Ay ka-high blood ha. Kay makakuan ra lagi taron. Nya kita nakauna nya nailain mo para panaugon ta. Di man na i-priority man ta kay na kuan man ta emergency nga kuan man ni ato ah. Ah, nasayod na ko suwito na kay kuan ng mga driver diri. Motor. Kung bahala na. Basta mamili na kuan, ditso na ako na butangan. Tay bitaw ka igara pug kas istorya. Ay, ako'y bahala na. Dugay, ang kuan lang dire, dugay lang kayo yung mga motor dire, ang diferensya dire. Dugay lang gyud kayo. Gaya pud oy. Tanaw kas unahan, wa pod. Dito sa ubos, wala pod. Saan na gyud? Ano? Sayro ka, boss? Oo. Auto may kuan? Sa Mabama. Mabama? Oh. Ah. Pa-check up na ko. Buntis yung mga asawa? Dili ba lata? Mao ganing buntis Oh, siya. gani. Halata man niya buntis. Ah, sakay boss. Isa una ko sa ko? Ha? Ako una ko asawa. Wala ka sige na. Sa magbilabay ako. Basig mahagbong mangguli mong asawang ipaulahi or ikaw na lang una kay basig maipit. Basig maipit po diyan ba? Sige una na lang lagi ka. Basig maipit yang tiya. Pasensya kaysa kung kuan, boss. Kuan, lakin-on man guna akong asawa, boss. Lakin-on ba? Isbog lang ito ba? Okay ra na. Oo, okay ra. Nakalingkod ra ka ma'am. Oh, kira kayo. Tarong ba? Lagi, okay ra lagi. Kinahanglan niya, dalian na to, boss, ha, kay kuan ba? Unsa? Mag-apas mo kami Ang oras manggod. Kuan ra kay wala si Doc. Kaya mga doktor diha, na ay time ni, na sila time para mo out. Muna kinahanglan, option na to. Kinahanglan mga 1 hour lang abot mag Ganiha ra mi diri. 24 hours mang mabama. Ha? 24 hours. At 24 hours day? Oh, salamat. Pwede na sila 7-Eleven o convenience. Sige, sige na. Tara, di na kadagang istorya kay. Muna diya. Ano man iri ka daog. Nailay lang, boss, ha? Nailay lang. Lagot pa ko ng mga iskalaber dire kay ako jud sa bakon bisag napay space sa luyo sa bakon jud ta. Ano giro na siya daw nga. Kita man jud ikuan ko sa unahan. Bal bitong dalaga ta. Ay noon. Di man pud ko paplitihon. Okay ra pod. Boss. Boss. Nanapo ko boss. Okay na po po. Sakay ka dire ka sa tangke ma'am. Daan pa lagi ko. Tangkiyon ni lagi ko. Akan man po ko. Tangke kay ka kay tanawa ko das luyo. Okay, Oh, kasakyan diri. magpinabay ko. Kuan lang ma'am para dili man gud tanawa kita ka man sa telescopic nako ma'am ni mobo na. Ah. Dili nako kaliko kayo og mag ikuan ni mo. Ito naman po posisyon ako ano eh. Ang forma nimo mulingkod ka dire tapos imong duha ka tiil dire. Pabitay lang imong Oh, duha ka pwede tiil. no, dire. magdali lang sa tano kay Sige, napamilya sige, ka sige. no. Oh, napabiyak nila ka, miss. Di na magdaghang kuan diha. Nani? Sakay ano na lang. dito. Lisoda po na ni boss, oy. Ang gunit lang diha ma'am. Diha lang gunit. Na gunit lang diha. Isa boss. Oh, kaysa ma'am, anak gamay ma'am kay dili ko ka Lisoda po na ni ako. Ako'y piliti ha. Automatic man na wa man kay pliti. Sige. Kabalo sa na pa man na. Buta ni magbuhok ma'am oy. Sige na boss. Ay na sige. Pangadarit diha. Dili ba humot yun. Sa una pa yung ka ma'am ba humot kay kayo. Sige. Sige na. Magdali daw kay napamilya Sige na. ka kay sikap pakadarit diha. Di ba na lang sa mi be? Kay Dili. kuan na sana. Kuan na ma'am. Sige na pagdali na bakit. Nagdali ko. Dali mo tay. Sikap, sikap. Kuan na ng babae diha. So, sige na lang boss sa boss. Maluhay ka sa kuwapo. Ma'am, Dave, tigali. Sabi. Huwag sabi yung sa palayaw. Huwag sabi yung sa. Dili maayo na inimuha oy. Nasawag si ko. Ang kaman mo nga la tuloy-tuloy na unta ka. Dapat manggod, wala na ka ni karga. Anak, kay kabalo man ka nga na, buntis imong pasahero. Ano man ako man mo ka nagdali man ta. Hindi dali man tata. Luoy kay akong asawa ba niya, nagdali pa yun, Meg. Ipit na ko. Mangita na lang maglaing pa masahero, oy. Hindi sa man mo diha nga diri naman ko stangke. Apoy kay diri, oh, kung Ikaw kabalo mangod lang ka. para ka man ka kabalo kang puno na ang motor para. Tawag ka ni maluhay mo sa kuwa kay tanaw ko ni akong purma diri oh na Mas nagkadimao. okay, wa magay problema kay di man ka buntis, dalaga man ka. Isabak-sabak pa yun mo na diha nga. Dako kay pwede ra pa na pa. Naning kamot mangguko kay para one win ako dakog kuan kay Unsay paningkamot? Unsay Pwede paningkamot? ra man ana ng forma ano, isabak ba? Pa slanting.
Tama na paning Abutan kamot. man gyud na tiil. Salamat kay ko kay wa ko'y pamasahe. Bahala mo diha basta kay. Di maluoy man gud ko ani niya kay wa gyud siya pamasahe. Maluoy. Uy, Unsay gwapa. unsay nadunggan ako kaniya. Naloy Basta ka anak kung nga dalaga, may wa ka naloy sa kong asawa nga buntis. O ganing gipasakay mo tara na gani. Sa pagsakay dali naman makaya, sakit na yang tiyan daw. Maipit na Kay kuntiyan maipit diya. oh. Musa mo Tungod tagpanganak kay diha sige og mo. mo sakay. An diha. Sakay na sakay. Anak mo diha oy. Kagana iyata na Oh, dito. tanawa di na. Di na mo sakay. Kabalo na siyang- Tanawa. Puno na ganiyam para pa niya. Ay, pa kay gitangki di pa mo plitik kami inuon nga kwan. Kani, Pliti kami pa, no bigyan yang na mobility natin pa. Di na mo tarong og sakay. Nagdali man day mo nya, magsige mo giyaw-yaw. Ani na lang. Kasi ani na lang. Pasakay mo asawa balikon lang ta kadre para dili got. Di ko na siya mulakaw, di ko kauban. Ano di man pud magbulag. Alam, mag-asawa gud, bulagon ni mag-asawa. Balikon lang di kadre Dili dayon. lagi pwede. Kinahanglan niya, inaog na lang ng babae ni mong pasayro diha. Ihatod may una dito, kana na lang ibilin. Wow, bahala ka diha. Di pud Ikaw pwede. na, Kung ano di ba pwede? Pwede na lang ni mo na. Ano ibili man kun didrig maunsa ni siya dire. Pagkailabot anak, kadi ni mo na kadugo. Bisan pag di ka daw. Bisan pa kay Kung magyapon na plate si mo, di gyapon ka kuan ana kwarta. Ako ra may isa ka mo man duha, pwede Dire na mo oh, mabilin. sa gato 200. O na kay 200 sa kadlaw. Asa ka mangita ana, kaysa ana, sige kag tangki-tangki ana, mo na O plate di pliti gyapon. bisag Uy, piso. gitangke man gani ko kay wa ko'y pamasahe. Ano sa kay mo kay kwarta. Dapat og wala siya pamasay, ipaguyo na lang na space. Og maunsa ni si dire konsensya na ko gukdong ko konsensya kay wala Dili ko ni mo na masakay. konsensya kay di man ni mo na kadugo. Di na konsensya ka sa ko nga buntis ko Oh, kana yun. konsensya maipit akong tiyan diya. Tama. Ano mo gibalanse? Mao ganing ikaw na lang isa lingkod dire kay para dako balikon lang nako imong bana. Dili pud pwede kay ang doktor mangita gyud na sa tigtungod. Di ako pwede, ako mo proxy dito nga. Dili pwede. Ano man kay bana ani. Ay, Bangang ko na inong kagduha. dili ba? Para lang kuan ba? Sige na, sige sa Dali mo makiinit Dili, tayo. Luoy kay tiyan sa akong asawa. tiyan ra na. Sige kanya ba? Dili Ay, lagi pwede. Bus kay luoy na kay akong asawa ba, sige ra kaipit ang tiyan. Dali daw diha, di ba be? Sakay na lang ko de para makwanta niya. Sunod na lang Wa ka. man kay plite mo nang yahay kay kadiha. Yahay bari kapoy naman gani kayo oh. Sipag kay sandig-sandig anang. Sandig di ko. mo na siya ni Sandig. Sige na, sakay na lang Trabaho ko na de. inyo gibuhat na. Sige na de, sakay na lang. Pagdala mo ba? Muna Ay na lang, ay na lang oh. Ay sa kanya ba kay maunsa ng tiyan nimo inik abot dito madispal ko ng bata niya. Pag binabayra man ko niya, Nanoong ka. magsunod na lang Boss, ka. ang ani lang boss. Kaya na sa ibilin kay di man na buntis. Wa man po na importante nga atuan. Nako importante nga tuan de. Asa makabato eh. Ato kog digos. Dili Ato, lagi ko ni, Digos. dili lagi ko ni ibilin. Ani na lang. Hindi man mo na ibilin. Kabalo na ka. Ha? Kung grabe pug ka. Ani na lang. Pasakay mong asawa so, o di ba ka gusto magkuan mo, magbulag? O, di may gustong magbulag. Sakay ka diri misis, sunod sa motor. Hinay na ko palagan sundan mo. Dali, ano na lang guro. Dali Mao naramdaman sa niya. bata diha. Imo nang sagot ha. Daghang Hinahinay Dili na daw dali. ang bayad sa ospital og Baylan bilay-bilin ko ng dito. bataan, ilisdan ko ng bataan. Ano ilisdan na nimo? Ano nga lang, makadamage man ko. Sunod sa motor, para Yan di ka. mo magbulag. Sunod diha. Bunit lang dira. Kaya para di ta Ay, magbulag. tarungan ako asawa ha. Ano Sige na. Ay, nag-iwakling motor na, matumbat